Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog ni San Jose, ang titulo sa pagkapanday nga trabahante. Bansa maubsanon nga kinaiya sa pagtrabaho, iya sa pagkamalumong kasing-kasing ug pagkamatinud-anon. Busa atong himon nga pinag-ingnan si San Jose, nga tungod sa iyang mga hiyas nga kinaiya, gipili siya sa Dios nga mahimong magbalantay o mahimong ama-ama sa Ginoong Hesukristo aron sa kahimpitan matuman ang plano sa Dios nga kaluwasan sa katawhan. Ug busa atong sampiton si San Jose sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios aron unta kita kaluyan ug mahiapil sa panon sa mga gilang santos. San Jose, iampo mo kami. Ug karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog ni Saint Marcol ug gilaw sa pangalan nga Marcol nga natawo sa halangdon nga pamilya sa Bayogol. Giordinahan sa pagkapari niya atong nagedad siya og 30 anyos ug ipahinungod niya ang iyang kaugalingon sa misionaryong trabaho sa Coutances. Nagtukod siya monasteryo ug nag-alagad nga pangulo sa pagkamagtotoo sa Ginoong Hesukristo. Busa atong handumon og sampiton si Saint Marcol alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Ug aron kita kaluyan ug mahiyapil unta sa panon sa mga santos. Saint Marcol, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog ni Saint Athanasius. Nagilaw sab nga Athanasius the Great ug Athanasius the Confessor nga nahimong sentro nga hulagway sa pagkamagtotoo sa Ginoong Hesukristo sa unang panahon. Natawo siya niadtong 296 AD sa Alexandria, Ehipto, nga adunay lawom nga kahibalo sa Kristohanong mga pagtulunan, nga pinulungan o filosofiya. Si Saint Athanasius nagunit sa mga importanteng papel sa pagiglantugi sa mga erehes sa estado nga wala motuo sa pagka-Dios sa Ginoong Hesukristo. Pagkamatay ni Bishop Alexander, si Saint Athanasius ang napiling nga obispo sa Alexandria nga nagpadayon ng iyang paghago nga makigbatok sa mga erehes nga estado. Si Saint Athanasius gipasidunggan nga usa ka patron saint sa theology ug sa mga magtotoo nga Orthodox o Catholic churches. Busa karong adlaw atong handumon ug sampiton si Saint Athanasius ug himuon nga panag-ingnan ang iyang pagkinabuhi nga maglig-on ug maglahutay. Busa karong adlaw atong handumon ug sampiton si Saint Athanasius ug himuon nga panag-ingnan ang iyang pagkinabuhi nga malig-on ug malahutay sa pagkamagtotoo sa Ginoong Hesukristo aron mahiyapil unta kitang tanan sa panon sa mga gilang santos tungod sa pagkamagtotoo sa Ginoong Hesukristo. Saint Athanasius, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom alang sa pagpasidungog ni Saint Philip nagilaw usab sa pangalan nga Filipe ug ni Saint James nagilaw usab sa pangalan nga Santiago. Sila ang mga gipili sa Ginoong Hesukristo nga mahimo niya nga pari o apostoles sa iyang gitukod nga iglesia o simbahan. Kung atong isgutan si Saint Philip, siya ang nangutana ug naghangyo sa Ginoong Hesukristo nga nag-ingon, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kana alang kanamo nga mabasa sa Juan 14:8 nga kabahin sa ebanghelyo karong adlaw. Si Filipe ang nangaha sa paghangyo sa Ginoong Hesukristo aron mapaila ang pag-ausa sa Dios sa Ginoong Hesukristo nga si Kristo mao ang lawas sa amahan nga mao ang balaan nga Espiritu Santo. Ug ato sa bisgutan si Saint James nga gilasab sa pangalan nga Santiago nga gihimong patron saint sa Espanya. Si Saint James natawo sa pamilya nga Jewish nga mananagat sa Galilea. Ang iyang mga ginikanan si Zebedee ug Salome. Nga si Salome igsuon sa Birhen Maria nga nahimong inahan sa Ginoong Hesukristo. Nga nagpahimo kaniya nga gitawag siya og James the Great tungod sa pagkaigagaw niya sa pagkatao sa Ginoong Hesukristo. Si Saint James ang unang giulagway nga unang giapil sa pagkatinudluan sa Ginoong Hesukristo. Sa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint James ug si Saint Philip nga nahimo silang kabahin sa kasaysayan alang sa pagluwas sa Dios sa katawhan. Saint James ug Saint Philip, iampo mo kami. Maayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom alang sa pagpasidungog ni Saint Florian nga usa ka inila nga pangulo sa Roman Army station sa Noricum, presently Austria. Sa panahon ni Emperor Diocletian nga pamalaod nahimo siyang martir para siyang lig-on nga pagkamagtotoo sa Ginoong Hesukristo. Sa panahon nga ang mga otoridad nagsugod pagdakop sa mga magtotoo sa Ginoong Hesukristo, si Saint Florian may sugod nga misurrender sa gobernador Aquilinus. Iyang ipadayag ang pag-angkon na siya magtotoo sa Ginoong Hesukristo ug giagwanta niya ang mabangis nga pagsakit kaniya. Ginahinayan siya sa pagpanit nga buhi ug gibutang sa nagdilaab nga kalayo ug sa katapusan gilumsan sa sapa uban sa pagkikot ug bato sa iyang liog. Ang magtotoo nga babae siya nakit-an ug gilubong ang iyang lawas nga sa kadugayan gibalhin didto sa Agustinian nga kaparian sa Saint Florian duol sa Linz, ang siyudad sa Austria. Busa karong adlaw atong handumon si Saint Florian ug himuon nga panag-ingnan ang iyang pagkamagtotoo sa Ginoong Hesukristo. Nga dili usab unta kita mahadlok ug malaka sa pakig-atubang sa kamatayon tungod sa pagkamagtotoo nato sa Ginoong Hesukristo. Kay kita nagalawom nga makaangkon sa saad sa Ginoong Hesukristo nga kabanhawan sa iyang gingharian ang kinabuhi uban kaniya nga walay pagkatapos. Saint Florian ang ilang santos karong adlaw, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog ni Saint Hilary of Arles nga gilang obispo niadtong 5th century sa France. Gihandom siya sa iyang pagkalibuto ug lig-on nga pagpahinungod kaniya sa simbahan. Natawo sa halangdon nga pamilya sa Lorraine ug iyang ipili ang paggiya sa kinabuhi sa kahigayonan sa pagapili sa relihiyosong komunidad dito sa Lerens Abbey nga gipanguluhan sa iyang igagaw nga si Saint Honoratus. Ug sa nawala na si Saint Honoratus niadtong 429 AD, si Saint Hilary nahimong obispo sa Arles. Si Saint Hilary gila sa pagka-istrikto ug simple nga pagkinabuhi. Ang iyang lig-on nga pagkamagtotoo sa Ginoong Hesukristo ug ang iyang mga buhat sa kaayo nahimong nagpabilin ug nagpakita kaniya nga gitahod sa lugar nga usa ka santos. Busa atong handumon si Saint Hilary ug himuong panag-ingnan ang iyang pagkinabuhi alang sa atong pagpaningkamot sa pagigiuli usab ngadto sa Dios aron mahiyapil unta kitang tanan kanila sa panon nga mga gilang mga santos. Kaya ang mga santos ang mga matuod nga nilahutay sa pagkamagtotoo sa atong Ginoong Hesukristo.
Ato silang sampiton alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios aron kaluy-an usab unta kita sa Dios nga sama kanila nakabalik sa gingharian sa Dios sa langit. Saint Hilary, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog ni Saint Dominic Savio nga natawo niadtong April 2, 1842 sa Riva, Italy, sa panday nga mahan ug mananahi nga inahan. Nagdako siya nga lawom nga pagkakatoliko nga panimalay. Si Saint Dominic Savio iyang ipakita ang iyang lig-on nga pagdebosyon sa Ginoong Hesukristo diha sa simbahan sa unang panahon. Dila siya pinagi sa iyang mga relihiyosong pagbansay sama sa pag-ampo sa dili pamukaon o pagdasig sa mga higala sa pag-ampo. Si Saint Dominic hayag na naginaminam sa pagkaon, nahimong altar boy ug mapil sa santos nga misa kada adlaw. Ug iyang nadawat ang first communion sa nagedad siya og 7 anyos, ang special exception tungod sa iyang talagsaon nga pagkamagtotoo sa Ginoong Hesukristo. Niadtong adlaw siya misaan sa pag-apil kanunay sa pagkumpisal, makalawat kanunay ug magpasidungog sa adlaw nga Domingo ug mga balaan nga adlaw. Gipahinungod niya ang iyang kagalingon sa Ginoong Hesukristo ug ang pagmeri. Bisan wala ka siya og tulog pamilya ngadto sa eskwelahan, si Saint Dominic giduol sa iyang pagtuon uban sa iyang maayo nga kinaiya. Nahimo siyang pinag-ingnan sa pagkamagtotoo sa atong Ginoong Hesukristo. Usa karong adlaw atong sampiton si Saint Dominic alang sa pagpakitabang sa pag-ampo nga sama kaniya makabalik unta kita sa gingharian sa Dios sa langit. Saint Dominic Savio, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog ni Centros Binirini nga natawo sa Viterbo niadtong 1656 ni Godfrey Binirini nga doktor. Sa namatay ang iyang uyab disulod siya og kadiyot sa konbento apan nibiya alang sa pagatiman sa iyang inahan. Iyang nakita nga ang mga kababaihan kulang sa kahibalo sa relihiyosong mga pagtulunan alang sa pagtuo sa Ginoong Hesukristo. Busa si Centros iyang gitudloan uban sa pagsuporta ni Jesuit Father Ignatius Martinelli. Ug iyang namguhan nga mao kadto ang tawag kaniya sa iyang pagkakatuon. Niadtong 1685 siya nag-abli og preschool alang sa mga mababayeng kabataan na nahimong timaan sa iyang kalampusan sa pagkakatuon sa pagpaningkamot. Niadtong 1692 si Cardinal Barbarigo dila ang iyang abilidad og giinbitar siya didto sa Monte Piascon alang sa pagtabang sa mga magtutudlo ug paghapsay sa mga eskwelahan. Bisan nakatubang siya sa mga pagsupak ang iyang pagkamatinud-anon nga pagpangulo sa mga gitukod mahinungdanon nga haligi sa Roma niadtong 1713 nga nakadawat og pagdaig ni Pope Clement XI. Namatay si Centros niadtong ni 1728 ug ang iyang pagkabalaan na siguro pinaagi sa mga milagroso pagkahuman siyang namatay. Busa atong sampiton si Centros Binirini alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Centros Binirini, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog ni Saint Peter of Tarentaise nga natawo sa Bini, France ug gisulod sa Cistercian nga monghe nga sa nag-edad siya og 20 anyos ug nahimong pangulo sa Tami ug didto na nagpanag-iya og kabangan sa pagtabang sa mga travelers. Niadtong 1142 bisan sa iyang pagduha-duha gidawat niya ang posisyon nga mamahimong arsobispo sa Tarentaise. Niini nga papel siya na aktibo sa pagtrabaho sa pagpalambo sa diocese, pinaagi sa pagwagtang sa korupsyon sa mga kaparian, pagtabang sa mga kabuso ug pag-agda sa pagkatwid. Si Saint Peter Tarentaise adunay lawom nga koneksyon sa mga tawo nga iyang gialagaran. Ang kaalam ni Saint Peter Tarentaise gihatagan og kataas nga bili sa pope ug monarchs nabisan sa pagtabang sa pagpamalandong sa kalinaw taliwala ni King Louis VII of France ug Prince Henry II of England. Ug niadtong 1191 gideklara siyang santo sa iyang dungog nga mabugsanon ug epektibo nga leader nga nagpadayon nga gihandom. Usa karong adlaw atong sampiton si Saint Peter of Tarentaise alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Saint Peter of Tarentaise, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom ni Saint Pacumius nga natawo sa Ehipto niadtong 292 AD nga sa kadugayan nakabig sa pagkamagtotoo sa Ginoong Hesukristo pagkahuman sa iyang panahon sa military. Dasig siya sa pagkamangatagon sa magtotoo sa Ginoong Hesukristo nga iyang ikasugat. Sa sunod sa iyang bunyag, iyang gidebosyon ang iyang kinabuhi sa pagkamagtotoo sa Ginoong Hesukristo ubo sa paggiya sa monghe nga ginganlan og Pelmon. Ug gibati niya ang tawag sa paghimo og monasteryo niadtong 318. Uban sa pagsuporta sa monghe nga si Pelmon, nagtukod siya og gagmay nga silda nga daling nakapadani og gatusan ka mga monghe. Og paspas nga nilambo ang gipanguluhan nga nakahimo og daghan nga monasteries og naniris. Naghihimong kapahulayan sa mga nagsakang numero sa mga magtotoo sa Ginoong Hesukristo. Og sa namatay na si Saint Pacumius niadtong 346 AD, ang relihiyosong komunidad didaghan og niabot og 7,000 nga miyembro. Si Saint Pacumius mas ilang nga naghapsay sa tansa-tansa nga monghe, ilang puluyanan sa mga komunidad ug nagsulat sa relihiyosong pamalaod nga sa kadugayan naka-impluwensya ni Saint Basil ug ni Saint Benedict sa ilang kaugalingon nga pamaagi alang sa relihiyosong pagkinabuhi. Si Saint Pacumius ang matuod nga naghulma ug naghapsay sa relihiyosong pamaagi nga giilahang tud karon. Busa atong handumon si Saint Pacumius alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Saint Pacumius, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagsidungog ni Saint Damian of Molokai nga matuod nga pangalan si Joseph D. Diester. Tawo sa Belgium niadtong January 3, 1840. Iyang bati nga gitawag siya sa relihiyosong pagkinabuhi ug isulod siya sa congregation nga Sacred Hearts of Jesus and Mary ug ikuha ang iyang pangalan nga Damian sa pagsidungog sa mater. Niadtong 1864 biyahe siya sa Hawaii alang sa pag-ili sa iyang sakitong igsoon ug naordinahan siya sa pagkapari pagkahuman sa duha ka bulan. Si Saint Damian nag-alagad og siyam ka tuig didto sa isla sa wala pa siya mopili nga volunteer niadtong 1873 sa lugar sa mga Sanlahon didto sa Kalaupapa Peninsula. Ang hagiton ug naligaman ang lugar iyang gidala ang paggiya og respeto pinaagi sa paghimog mga panimalay, eskwelahan ug ang Saint Philomena nga simbahan. Yang pinungod ang iyang kaugalingon sa pag-amping sa mga masakiton ug pagatiman sa mga namatay. Yang gihimo ang utanganan sa mga salahon ug perminti niyang kulianan. Niadtong 1885 sa daghan nga
na naging katuigan sa iyang pag-alagad si Father Damien na kaptan sa sangla. Ug bisan pa man sa iyang sakit, nagpadayon ang iyang misionaryong buhat. Nagpatulo kalig diha sa pag-ampo ug sa Eucharistia. Ang dili matarog nga pagpanghod niya, nagdasig sa uban ug nagpadayon ang malipayong na espiritu sa pangalagad. Si Father Damien namatay niadtong April 15, 1889 nga timporaryong gilubong sa Molucay ug sa kadugayan gidala sa Belgium ug ang iyang tuo makamot gibalik sa Hawaii sa pagpasidungog sa iyang bayanihon nga pagtuo. Usa to sa piton si Saint Damien alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nga sama kaniya mayuban ta kita sa kanon sa mga ilang mga santos. Saint Damien, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom ni Saint Ignatius of Laconi nga natawo niadtong December 17, 1701 didto sa Laconi, Sardinia ug gipasidunggan sa iyang talagsaon nga pagkamabubsanon ug pagkamangingatagon. Nagdako siya nga kabus nga pamilya ug si Saint Ignatius nilahutay sa mga karisdanan apil ang iyang pagkamasakiton sa bata pa ang iyang pangidaron. Bisan sa mga pagsulay ang dili matarog niya nga pagkamagtutuo sa Ginoong Kristo, nagpabilin nga malig-on. Sa nagedad siya og 20 anyos, gusto niyang mosulod sa Capuchin Friars apan sa sinugdanan wala siya dawata tungod sa iyang pagkamasakiton ug iyang ipakita ang iyang talagsaon nga paglahutay nga sa kadugayan gidawat siya sa seminaryo sa pangalan nga Ignatius. Ang pagkabalaan ni Saint Ignatius gihimong mas inila ug nagdasig sa kadaghanan nga nakakita sa iyang paggiya, nakahimo og mga katingalahan nga pag-ayo sa mga masakiton, nagpabilin sa pagkamabubsanon ug naglig-on diha sa iyang mga buhat ug pag-ampo, nagbaton og lawom nga debosyon sa Holy Eucharist ug sa Birhen Maria. Busa karong adlaw atong handumon ug pasidunggan si Saint Ignatius nga himuon nato nga panag-ingnan ang iyang pagkinabuhi aron kaluyan ug kahimutan kita sa Dios nga mahiyapil unta kita sa panon sa mga ilang mga santos. Saint Ignatius of Laconi, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog ni Saint Nereus ug Saint Achilles nga mga sundalo ug niapil sa pagpanglutos sa mga magtutuo sa Ginoong Jesucristo nga gimaniho sa ilang kahadlok para sa ilang seguridad. Ilang gisunod ang gisangon kanila nga sa kadugayan ilang gimahayan. Katusan nga mga katuigan, pagkahuman nga sila namatay, si Pope Saint Damasus giasoy ang ilang talagsaon nga mga pagkakabig sa pagkamagtutuo sa Ginoong Jesucristo, sa pagpasiugda sa katinglahan nga pagpakita sa pagtuo. Pili ang pagbiya sa sundalong kinabuhi sa pagkamaisugon nga pagbiya sa sundalo ug gibiyaan ang ilang mga hinagiban ug gipahinungod ang ilang kaugalingon sa hugot nga pagkamagtuo sa Ginoong Jesucristo. Bisan sa pagsabot sa kakuyawos ug posibleng pag-antos nga nagpaabot kanila, ang lig-on nga pagkamagtuo sa Ginoong Jesucristo nagbuntog sa ilang kahadlok sa kamatayon. Busa karong adlaw atong himuon nga palinag-inan ug atong handumon si Saint Nereus ug Saint Achilles alang sa pagpakitabang ug pag-ampo ngadto sa Dios nga unta kita kaluyan ug atong himuon panag-ingnan ang ilang pagkinabuhi aron sama kanila mayapil unta kita sa mga ilang mga santos. Saint Nereus ug Saint Achilles, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog ni Saint Nereus ug Saint Achilles nga mga sundalo ug niapil sa pagpanglutos sa mga magtutuo sa Ginoong Jesucristo nga gimaniho sa ilang kahadlok para sa ilang seguridad. Ilang gisunod ang gisangon kanila nga sa kadugayan ilang gimahayan. Katusan nga mga katuigan, pagkahuman nga sila namatay, si Pope Saint Damasus giasoy ang ilang talagsaon nga pagkakabig sa pagkamagtutuo sa Ginoong Jesucristo, pagpasiugda sa katingalahan nga pagpakita sa pagtuo. Ipili ang pagbiya sa sundalong kinabuhi sa pagkamaisugon nga pagbiya sa sundalo ug gibiyaan ang ilang mga hinagiban ug gipahinungod ang ilang kaugalingon sa hugot nga pagkamagtutuo sa Ginoong Jesucristo. Bisan sa pagsabot sa kakuyaw ug posibleng pag-antos nga nagpaabot kanila, ang ligon nga pagtuo nagbuntog sa ilang kahadlok sa kamatayon. Si Saint Nereus ug Saint Achilles nag-alagad nga inspirasyon sa panag-ingnan para sa mga sundalo nga nagdasig kanila sa pagbutang sa balaan nga otoridad labaw sa tanan. Himo silang patron saint sa mga sundalo. Usa atong himuon nga panag-ingnan si Saint Nereus ug Saint Achilles ug magpatabang taw pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kanila mayapil unta kita sa panon sa mga gilang mga santos. Saint Nereus ug Saint Achilles, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang pagpasidungog ni Saint John the Silent nga natawo sa Nicopolis, Armenia ug gigakos ang iyang pagkamagtutuo sa Ginoong Jesucristo sa bata pa ang iyang pangidaron. Ug sa nagedad na siya og 18 anyos, nga nagpanag-iya na siya og monasteryo. Pagpasundayag ang iyang saad sa relihiyosong pagkinabuhi. Ang iyang lig-on nga pagkadios nun ug kahibalo sa pagpangulo sa ipangaluhan, naghimo kaniya sa pagkaobispo sa kolonya didto sa Palestine. Bisan sa pagpasidungog ug iyang trabaho sa pagkaobispo, si Saint John nangandoy sa pag-inusara ug mahunahon nga pagkinabuhi. Pagkahuman sa siyang katuig nga pagserbisyo sa pagkaobispo, iyang gipili nga mahimong munghe. Ang balaanong pananawon nagiya kaniya ngadto sa monasteryo sa Saint Sabas ug nakita niya ang mas grabing pag-inusara. Didto sa Saint Sabas si Saint John the Silent gihimo niya ang pag-inusara nga grabe pinaagi sa paghangyo nga sirad-an siya sa lawak. Kahimo siya 75 katuig nga mahilom sulod sa lawak ug gipahinungod ang iyang kaugalingon sa pag-ampo ug pagpuasa alang sa pagkukod sa paggigiusa sa Dios. Ang iyang kinabuhi nahimong gamhanan nga panag-ingnan sa bertud sa kahilom, pag-inusara ug ang dili matarog nga pagkamagtutuo sa Ginoong Jesucristo. Nagpabilin nga nagdasig sa mga nangita sa espirituhanon nga panaw diha sa malinawon nga pag-ampo. Busa karong adlaw sampiton si Saint John the Silent alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nga sama kanila mayapil unta kita sa panon sa mga santos. Saint John the Silent, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog ni Saint Matias. Talagsaon nga gipasidunggan nga ikadusi nga apostoles nga napili pagkahuman misaka sa langit ang Ginoong Jesucristo. Ang iyang pagkapili manungdanon para sa magtutuo sa Ginoong Jesucristo sa unang panahon nga kompleto sa numero sa pagka-apostoles. Nagpalandong sa 12 ka tribo sa Israel. Dili sama sa laing apostoles si Saint Matias gitudlo sa pagsunod sa Ginoong Jesucristo sa iyang pagkabanhaw o pagsaka sa langit. Kung natong malandungan ang mga apostoles, sila ang gipili sa Ginoong Jesucristo aron mahimong pari sa gitukod mismo sa Ginoong Jesucristo nga iglesia o simbahan nga mabasa sa Mateo 16:18. Si Saint Matias ang napiling nahulip ni Judas Iscariote. Kung natong pamalandungan si Judas Iscariote,
Siya gipili usab sa Dios nga mamahimong kabahin sa 12 ka mga kaparian o apostoles sa mga iglesia o simbahan nga gitukod sa Ginoong Jesucristo. Ato hinumduman nga mapasayloon dayon ang Dios ang Ginoong Jesucristo nga bisan si Dismas kauban gilansan sa krus o minuto lamang ang iyang kapaguhan ug siya nahiyuban sa paraiso nga gisulti sa Ginoong Jesucristo. Ug sama ni San Pedro gilumod usab niya ang Ginoong Jesucristo apan karon nahimong amahan sa pagkamagtotoo sa Ginoong Jesucristo. Busa magdasigod ta kini sa tagsa ang balaan nga kasaysayan sa kinabuhi ni Saint Matias nga bisan sa sinugdan wala siya mahiyapil sa pagkapili sa pagka-apostoles apan sa kalit nga kahigayunan. Siya ang nagkumpleto aron makumpleto ang 12 ka apostoles. Saint Matias, iampo mo kami. Ayong adlaw sa tanan karong adlaw mo paghandom sa pagtungog ni Saint Dimpna nagilang nga santos sa 7th century para sa iyang dili marunong pagtuo ug masubo nga pagkaantos sa pagmatir. Nataw siya nga pagano ang iyang amahan ug magtuo sa Ginoong Kristo ang iyang inahan. Ug sa nagidad siya 14 anyos, iyang gihalad ang iyang kagalingon sa Ginoo. Pagkahuman namatay ang iyang inahan, ang iyang amahan nga pagano wala mahiluna sa pagpangita ug bag-ong kasawa nga makapuli sa iyang asawa. Ug naimpluwensya sa walay prinsipyo nga magkatambag nahimong nahinanga uban sa paghinyo sa pagalingon niya anak. Ug karon makaeskapo siya sa iyang amahan nga panglantaw madawtan kaniya. Saint Dimpna nilayas ngadto sa Gil, Belgium. Kauban sa nakumpisalan niya nga pari nga si Padre Jerebran ug jutay nga makatuo nga ilang kauban. Sa Gil, Belgium, nagtukod siya og ospital sa pagtabang sa mga kabusog nga sakiton nga napakita sa iyang mga saad sa pagtabang sa uban. Bisan sa iyang paghago, nagpabilin siyang nagtago sa iyang amahan nga makadiskubre sa iyang mutangan. Ug sa dihang abot, sidamon nga iyang amahan nga pagano si Padre Jerebran iyang gipatay pagkahuman siya nga dumili sa pagkasal sa iyang amahan nga pagano ug gipatay usab siya tungod sa kapungot sa iyang amahan. Si Saint Dimpna namatay sa edad nga 15 anyos ug nakabaton sa titulo nga Lirio sa Ireland para sa iyang kaputli ug sakripisyo. Gipasidunggan siyang patron saint sa tagsa nga nagantos sa sakit sa panghunahuna ug puratan. Usa panghandumon sa pagsidungog si Saint Dimpna. Saint Dimpna iampo mo kami. Maayong adlaw sa tanan karong adlaw mo maghandom sa pagsidungog ni Saint Simon Stock. Si Saint Simon Stock gimahal na santos sa Carmelite Order ug mas ila para sa kadagsaon nga pananaw niadtong July 16, 1251 sa Cambridge, England. Sumala sa tradisyon sa nagedad siya og 12 anyos, nagpuyo siya nga munghe sulod sa bangag sa kahoy nga oak tree. Ug dinhi makita ang iyang pangalan nga Stock nga nakahulugan punuan sa kahoy. Sa kadayan milangyaw siya ngadto sa Kulilan ug niapil sa Carmelite nga komunidad tabok sa Europa ug ilabi na sa Universidad nga Truhan. Niadtong 1254 si Saint Simon Stock ipili nga superior general dito sa Carmelite sa London ug dito nabalhin sa hanay gikan sa ginusara nga munghe ngadto sa aktibong kabus sa reliyosong hanay sa mga kalalakihan. Iyang patinaw ang gayon sa iyang kinabuhi sa nitabo niadtong pagpakita sa Birhen Maria kaniya uban sa Brown Scapular. Nagsaad nga sa bisan kinsa namatay nga nasuluban sa scapular uban sa pagbatasan niini mapreserbar sa kalayo nga walay pagkapalong. Ug kita nga mga Roman Catholic magsulog kita og siguro og scapular. Kaya ang scapular nagsimbolo sa pagpanalipod ni Mary na iyang espesyal nga pabor. Kini gipasulog sa mga alagad sa simbahan sa mga laygong nga mga tao. Yatag og pinalanginan sa mga pari ang pagsulog niini. Giklaro nga kung sulog ta og scapular tables gyud nato sa pari para makabaton og otoridad sa pagsulog sa balaan nga ilanan. Mao ang scapular nga kita magtutuo sa Ginoong Kristo nagtakod sa balaan nga inahan ang Birhen Maria. So nangin nakasulat ning whosoever dies wearing this scapular shall not suffer eternal fire. Our Lady of Scapular promise. Saint Simon Stock iampo mo kami. Maayong adlaw sa tanan karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni Saint Pascal Bailon nga natawo sa Paskwa dito sa Torre Hermosa ngadto sa maubsanon nga mag-uuma nga pamilya. Nagusugod ang iyang kinabuhi sa pagkamabalantay sa mga karnero kauban sa iyang amahan. Bisan makasaranganon ang iyang gigiganan, si Saint Pascal Bailon gitudluan ang iyang kagalingon sa pagbasa ug mamahimong inila para sa katingalahan ng mga buhat ug simple nga pagdisiplina sa estilo sa kinabuhi. Niadtong 1564 ang lawom nga pananaw nagdasig kaniya nga moapil sa Franciscan nga komunidad pagsagop sa reforma sa Alcantarin. Nahimo sa iyang pagtuo si Saint Pascal Bailon nag-alagad nga mabalantay sa puntahan ug gigakos ang asitiko nga mga buhat. Siya adunay lawom nga debosyon sa Eucharistia ug ligon nga manalipod sa iyang pagtuo nga anaa sa matuod nga presensya ang Ginoong Kristo sa Eucharistia. Sa panahon silang misyon dito sa France, siya may sugod nga mibarog batok sa mga Calvinist nga pagsulay sa iyang pagtuo. Si Saint Pascal Bailon namatay dito sa Villarreal ug gibalaan siya niadtong 1690. Ug niadtong 1897 si Pope Leo XIII gideklara siya nga patron saint of Eucharistic Confraternities and Congresses. Ang iyang kinabuhi nagpabilin nga gamahanang pinag-ingnan sa pagdebosyon o pagpinungod sa Eucharistia nga nagpadayon nga nagdasig sa daghan nga magtutuo sa Ginoong Kristo karon. Usa atong sakiton si Saint Pascal Bailon sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nga unta sama kanila mayapilon sa kita sa kanon sa mga ilang mga santos. Saint Pascal Bailon iampo mo kami. Maayong adlaw sa tanan karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni Saint Pope John I ang ikasibut nga Santo Papa sumala sa lista sa kasaysayan sa simbahan. Ang mga ilang Pope o Santo Papa sa simbahan sama ni Pope John I nga nagunan nini mao si Pope San Pedro. Sila ang mga ilang mga mabalantay sa kanon sa katawhan na matuod matutuo sa Ginoong Kristo. Kaya nagtukod ang Ginoong Kristo sa lamang kay iglesia o simbahan nga mabasa sa Mateo 16:18 o gitagmala niya kang San Pedro na nagsulod nini sa ikasibut nga Santo Papa mao si Saint Pope John I. Busa ang kasaysayan sa mga alagad sa simbahan. Magdasig unta kanato sa pagpagdiusa o paglahutay sa pagpabili niini hangtod sa pinakatapusan. Kay sama ni Saint Pope John I gipatay sa pagkabihan o gipaantos o namatay sa wala sa panahon. Ug nahimo siyang matir tungod sa iyang pagkamatinud-anon sa iyang pagkamagtutuo sa Ginoong Kristo. Kay siya nagalaom nga human mamatay ang atong lawas sa kalibutan. Adunay pagkabanhaw ngadto sa gingharian sa Dios sa langit. Nga mao kini ang gisaad mismo sa atong Ginoong Kristo ang buktong Dios nga nagpakatao. Ang madawat nga ganti sa iyang magtutuo nga katawhan. Busa dili balaka o mahadlok sa pagbarog alang sa pagpakailap sa simbahan. Kay aron ang mga nay sa laag makatagan pagbalik sa kahigayunan nga mahiusa sa simbahan nga mao ang lawas si Kristo. Sa maagi nga atong pagmatudan ang atong pagkamagtutuo sa Ginoong Kristo. Kay kitang tanan labay ra dayon sa kalibutan ug mas maayo nga himuon nga mapuslanon pinaagi sa pagdako sa simbahan o pagdasig sa uban. Busa ang mga martyrs sama ni Pope John I atong himuon nga panag-ingnan sa pagkabalaan aron makadawat sa punta kita sa ganti sa kaluwasan. Pope Saint John I iampo kami. Maayong adlaw sa tanan karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog ni Saint Pope Celestine nga natawo nga Peter sa Italy. Usa siya sa 12 ka managsuon nga gipataas pinaagi sa lawom nga pagkareliyoso sa iyang inahan. Kinsa nagalaom nga ang iyang mga anak unta mahimong santos. Sa bata pa ang pangidaron ni Saint Pope Celestine, gitino ang iyang pagpangulo sa balaanon nga kinabuhi. Ug ipahibalo ang iyang tumong sa pagkasantos. Sa nag-edad siya og 20 anyos, si Saint Pope Celestine nipili sa pagkinabuhing munghi
Gipahinungod ang iyang kaugalingon sa pag-ampo o pagtuon sa mga kasulatan. Ang dili matarog na debosyon nakadasig sa ubang monghe kinsa nakita sa iyang paggiya nanguna kaniya sa pagtukod o bagong hanay sa pagkareliyoso. Nahimong Pope si Pope Celestine niadtong 422 AD hangtod 432 AD nang iyang gisundan si Pope Boniface I. Si Saint Celestine gipasidunggan tungod sa iyang kabilin nga modelo sa pagkamaubsanon o malinaw nga pagdawat sa pagsulay sa kinabuhi. Usa ka madlawa atong sampiton si Pope Saint Celestine alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nga unta may apil unta kita sa panon sa mga gilang mga santos. Saint Pope Celestine, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog ni Saint Bernardine of Siena nga natawo niadtong 1400 AD nga gipahinungod ang iyang kinabuhi sa pagatiman sa uban ug pagpakailap sa ebanghelyo. Sa nag-edad siya og 20 anyos sa panahon sa grabing katalagman sa Siena. Si Saint Bernardine nangulo og pundok sa mga batan-ong mga kalalakihan alang sa pagtabang sa mga halimatyon dito sa syudad sa pinakasentro nga ospital. May trabaho siyang makugihon hangtod siya nasakit sa simpleng kakapoy. Ug kadihang ayo na siya sa iyang sakit. Si Saint Bernardine ikuha niya ang pagatiman sa iyang sakiton nga iyaan. Susama sa iyang kapugi nga iyang gipakita dito sa ospital. Sa namatay na ang iyang iyaan, niapil siya sa hanay sa Franciscan ug gabinahan siya sa pagkapari niadtong 1404. Ug sa iyang bagong katurigan sa hanay sa pagkareliyoso, siya nagmalinawon. Pero ang misyon sa Milan gipadayag sa pagligon sa Tarinto ug naglungsad sa iyang panaw isip misionaryong magsasangyaw. Si Saint Bernardine nilangyaw sa paglakaw tabok sa Italy ug nagsangyaw may tungod sa kaluoy sa Ginoong Kristo ug gugma sa Birhen Maria. Ilabi na sa pagpasiugda sa balaan nga pangalan ni Jesus. Bisan sa mga sayop na sumbong nga siya nagpasiugda og patuo, iyang gilimpyo ang tanang sumbong ug nagpadayon sa iyang misyon nga makanunayon. Busa karong adlaw atong sampiton si Saint Bernardine alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Ngunta tabangan kita na mahiapil unta kita sa panon sa mga gilang mga santos. Saint Bernardine, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan karong adlaw mao paghandom sa pagpasinungog sa magtutuo sa atong Ginoong Kristo nga si Saint Eugene de Masnud nga natawo niadtong August 1, 1782 sa Aix-en Provence, France. Taliwala sa kagubot sa French Revolution, nagpabilis siyang nagmatuod sa iyang espirituhanon nga dalan ug nahimo siyang pari. Iyang ipinungod ang iyang kaugalingon sa pagtabang sa mga pinakakabus nga tawo sa Aix-en Provence ug sa syudad nga grabing napituhan sa revolusyon nga kagubot. Si Saint Eugene de Masnud dili matarog na pagpahinungod nga nakadasig sa uban. Nanguna sa pagtukod og mga misyonaryo sa probinsya nga sa kadugayan gitudlo siyang obispo sa Marseille. Niini nga papel importante siya sa pagtukod og mga simbahan, paghimo og mga bag-ong parokya ug nagpasiugda og mga relihiyosong pagkat-on para sa mga kabatanunan nga tawo. Ug iyaw sa gitukod ang Oblate of Mary Immaculate, ang pundok nga nilambo nga nagdala sa misyon tabok sa 5 ka kontinente. Ang Oblates nakaangkon og taas nga pagdaig ni Pope Pius XI para sa ilang saad nga mahagitong misyon. Busa karong adlaw atong handumon si Saint Eugene de Masnud alang sa pagpasidungog ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama unta kanila mahiyapil unta kita sa panon sa mga gilang mga santos. Saint Eugene de Masnud, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog sa pagtutuo sa atong Ginoong Kristo nga si Saint Rita of Cassia. Ang matuod niyang pangalan Margarita Luti nga natawo niadtong 1381. Kung nakita ang iyang timailan sa pagbalaan sa iyang kinabuhi, niadtong bata pa ang iyang pagdarod. Naminyo siya sa nag-edad og 12 anyos ni Paulo Mancini ang tawo nga gilang nga mabangis ug bakakon. Sa paglabay sa panahon si Saint Rita, malumong nga kinaiya nga nagkumok ni Paulo. Nanguna kaniya sa pagbiya sa usa ka dugay nga nag-away sa pamilya. Sa makapasubo, si Paulo gibudhian og ipatay apan si Saint Rita. Gipili ang pagpasaylo sa publiko sa nagpatay ni Paulo. Si Saint Rita adunay naglalaki nga na-impluwensya sa ilang mapanimaslon nga uyuan. Isulay sa pagpadayon sa pagbangi sa pamilya. Si Saint Rita nagampo para sa ilang mga kalag ug sila sa wala madugay na matay tungod sa sakit. Sa byuda nga walay anak, si Saint Rita siya nangandoy nga mapil sa kumbento ug sa sinugdan siya balibaran sa pagsulod tungod sa iyang bana kaniadto. Iyang pinungod ang iyang kabalingon sa pagkasiguli sa mga nag-aaway nga mga pamilya. Sa edad siya og 26, si Saint Rita nakasulod sa kumbento ug nagtuyo sa kinabuhi nga lawom nga debosyon ug sa edad siya og 60 nakadawas siya og patingalahan na samad sa iyang agtang sa magikan sa Ginoong Kristo nga korona nga tunok. Nga iyang gidala hangtod siya namatay. Si Saint Rita namatay niadtong May 22, 1457 ug ang iyang lawas nagpabilin nga wala madugta ug ila siyang balaan niadtong May 24, 1900. Gisaulog isip patron sa imposibleng nga hanggan. Ang iyang kinabuhi kamahanan nga pag-inan sa pagpasaylo, palinaw ug dili matarog nga pagtuo. Usa ka madlaw atong handumon si Saint Rita of Cassia alang sa pagpasidungog ug pagpakitabang sa pag-ampo nga sama kanila. Mahiyapil unta kita sa mga gilang mga santos. Saint Rita of Cassia, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan. Karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog sa pagtutuo sa Ginoong Kristo nga si Saint David I of Scotland. Nga gitawag usab og David nga santos. Og respeto niadtong 12th century nga hari og ila nga lawom nga pagkamagtutuo sa Ginoong Kristo ug iyang ipinungod ang iyang kinabuhi sa simbahan. Natawo niadtong 1084 AD ug nahimo siyang hari niadtong 1124 AD ug nagiya sa gisakupan hangtod 1153 AD. Sa panahon sa iyang paghari, si Saint David I nabagko siya dito sa Scotland sa espirituhanon o politikanhon pinaagi sa pagtukod sa monasteries ug nagpasiugda sa pagkamagtutuo sa Ginoong Kristo. Iyang gibag-o ang legal ug administratiba nga sistema papahiluna sa pundasyon alang sa modernong estado sa Scotland. Si Saint David I gilang patron sa art o edukasyon, pagpalambo sa usa ka kultural nga kabaguhan sa panahon sa iyang pagmando. Bisan pa sa iyang harianong kahimtang na kinabuhi siyang simple o mapabsanon nga kinabuhi nga napakita sa iyang lig-on nga personal nga pagkamagtutuo sa Ginoong Kristo. Sa pag-ila sa iyang panghalagad sa simbahan ug sa mga katawhan, si Saint David gibalaan ni adtong 1250 AD ni Pope Innocent IV. Busa karong adlaw atong handumon si Saint David I alang sa pagpasidungog kaniya ug pagpakikabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mahiyapil unta kita sa panon sa mga gilang mga santos. Saint David I, iampo mo kami.
Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagsidungog sa magtotoo sa Ginoong Kristo nga si Saint Mary Magdalene de Pasig nga natawo sa Florence niadtong April 2, 1566. Nagihandom alang sa lawom nga misteryosong mga kaagi o mabugsanon nga pagdawat sa grasya sa Ginoo. Siya nagsugod sa mintang nga pag-ampo sa nagidad siya og 9 anyos o sa kadugayan gibati niya nga gitawag siya nga moapil sa Carmelite Monastery. Gidasig sa iyang pagsaad sa adlaw nga makalawas. Ang iyang espirituhanong dalan mao'y kombinasyon sa kalipay o mahinungdanon nga pag-antos. Nakita ni Saint Mary Magdalene de Pasig ang iyang malipayon nga mga kasinatian dili isip personal nga ganti kundi isip mga timailhan sa iyang kawalay katapos. Ang tuo nga gisuportahan siya sa Dios tungod kay dili niya makabot ang pagkabalaan. Sa wala madugay pagkahuman niyang isulod sa konbento, grabing nasakit siya og nag-antos og 40 ka adlaw. Napuno sa grabing nga mga pananawon o grabing nga mga kasakit. Bisan pa man ini iyang huptan ang usa ka sincero o personal nga relasyon uban Jesus nga nagsulti kaniya ingon sa usa ka higala. Nahimo siya nagalon nga babae sa pagkuhan sa iyang konbento. Nagiya sa bagong membro uban ang kalipon o pagkamabination. Ang iyang penitensya kasagaran sa sulod nagpili sa pagtubang sa iyang dili gusto nga dunay positibo nga mga kinaiya. Si Saint Mary Magdalene de Pasig nga kinabuhi nadasig sa magtuo sa pagpangita sa presensya sa Dios pinaagi sa pag-ampo. Usa karong adlaw si Saint Mary Magdalene de Pasig atong handumon og alang sa pagpasidungog ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya pilong kita sa kanon sa mga gilang mga santos. Saint Mary Magdalene de Pasig iampo mo. May adlaw sa tanan karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog sa alagad sa Ginoong Kristo pinaagi sa simbahan nga si Saint Philip Neri nga natawo sa Florence niadtong July 21, 1515. Sa bata pang iyang pangidaron iyang gipasiga ang kalipay sa pagkamasinugtanon nga nakaangkon sa angga nga good little girl nagtinguha sa usa ka relihiyoso nga kinabuhi. Nagtuon si Saint Philip Neri sa monasteryo sa Dominican dito sa Florence. Sa nagedad siya 18 nibalhin siya sa San Germano uban sa pagdahom na papulihan ang negosyo sa iyang pamilya. Bisan pa niya na usa ka lawom nga mistiko nga pananaw nagpag-o sa iyang hagianan nga nagtawag kaniya sa pagalagad sa Dios ug sa simbahan. Kining pananaw nagdala kaniya adto sa Roma diin siya unang nahimong magtutudlo. Sa ulahi nagpahinuon sa iyang kaugalingon sa usa ka naginusaran pag-ampo. Si Saint Philip Neri nahimong aktibo siya sa pag-ebanghelyo sa kadalanan ug nagtibahin sa mga marasigon nga mga diskusyon bahin sa pagkinabuhi sa pagkamagtotoo sa Ginoong Kristo nga kinabuhi. Disuporta siya sa mga nanganahanglan ug nagdasig sa espirituhanong pagtubo. Iyang gitukod ang panag-uban sa labing balahan nga Trinidad. Si Saint Philip Neri ginahan sa pagkapari niadtong 1551 ug bigahin sa iyang mga adlaw sa mga pagkumpisal ug dili formal nga buluhaton pag-abot sa mga tawo gikan sa tanang sosyal nga kagikan. Si Saint Philip Neri isaulog isip patron sa Roma ug sa US Special Forces. Usa ka adlaw atong handumon pasidunggan si Saint Philip Neri ug sa pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga gilang mga santos. Saint Philip Neri iampo mo. May adlaw sa tanan karong adlaw mao paghandom sa pagsidungog sa magtuo sa Ginoong Kristo nga si Saint Agustin of Canterbury. Natawo niya November 13, 534 AD sa Roma, Italy. Nanak ni Santa Monica nga nadako nga Kristiyano nga pamilya ug naminyo ni Patricius sa pagano. Convert siya sa pagka-Kristiyano tungod sa pagkamanunayon nga pag-ampo ni Santa Monica. Si Saint Agustin of Canterbury kaniadto sa kauna nga wala damhang nga gipili ni Pope Gregory the Great aron manguna sa usa ka misyon sa Anglo-Saxon England. Nagatubang sa makahadlok ng mga istorya bahin sa kapangis sa mga Saxon. Si Saint Agustin ug ang iyang grupo hapit ubiya sa ilang misyon. Bisan pa pagdasig gikan ni Pope Gregory. Ug Kristohanong kaminyo ni Haring Ethelbert sa kin nadasig kanila sa paglahutay. Ang kabalihong bautismo ni Ethelbert niadtong 597 mitungtol sa daghan sa iyang katawhan nga kinabubuton na midawat sa Kristiyanidad. Isip ng obispo gitawag si Saint Agustin ang mga tradisyon sa Ingles samtang kasiyubda nga Kristiyanismo gipahinangay ang mga pagano nga mga lugar kung mga piyesta alang sa Kristohanong pagsimba. Ang kalapusan ni Saint Agustin sa pagkakabig sa mga pagano mas dako pa kay sa iya mga papangingkamot sa paghiusa sa nahilit nga British Church nga nagduha-duha sa pag-uyon sa Roma. Ang iyang misyon milungtad lamang og 8 ka tuig sa wala pa siya namatay niadtong 605 AD apan ang iyang kabilin nagpadayon. Busa karong adlaw atong handumon alang sa pagpasidungog ni Saint Agustin ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nasama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga gilang mga santos. Saint Agustin of Canterbury iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog sa gibalaan sa simbahan tungod sa pagkamartir nga si Blessed Margaret Paul nga natawo niadtong August 14, 1473 nga naminyo ni Richard Paul ug aduna sila'y 5 ka mga anak nga usa niini mao si Reginald Paul ang usa sa nahimong arsobispo sa Canterbury. Ang iyang lubong anaa sa Church of St. Peter ad Vincula ug ila siya nga balaan ni Pope Leo XIII niadtong December 29, 1886 tungod sa dili matarog nga pagkamagtotoo sa Ginoong Kristo. Si Blessed Margaret Paul padayon nga ginumduman isip simbolo sa kaisog atubangan sa pagpanglutos ug lig-on nga pagkamagtotoo sa Ginoong Kristo. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Blessed Margaret Paul sa iyang pagpadayag sa iyang pagkamatinud-anon pagkamagtotoo sa Ginoong Kristo nga hangtod sa pinakatapusan nga yugto sa iyang kinabuhi. Iyang gihalad kini sa pagsunod o pagtuman sa kabubuton sa Ginoong Kristo pinaagi diha sa simbahan. Usa atong himong panag-ingnan ug atong sampiton si Blessed Margaret Paul alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mayuban unta kita sa panon sa mga gilang mga santos. Blessed Margaret Paul iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan karong adlaw mao paghandom sa pagsidungog ni Saint Maximinus sa Trier nga nahimong obispo sa Trier, Germany sugod niadtong 332 AD ug isaulog tungod sa iyang milagrosong mga buhat ug makanunayon nga pagsalig sa Katolisismo. Natawo siya sa lugar nga nailhan karon nga Silly, France. Si Saint Maximinus mao mipuli kang San Agritus isip obispo ug nahimong mabangis nga kaatbang sa mga Arianismo ang usa ka pundok sa Herehes nga nagsalikbay sa pagkadios sa Ginoong Kristo. Ang iyang dedikasyon sa pagmintinar sa tinuod nga pagtuo nitultol kaniya sa paghatag og dagkanan sa iladong mga tawo sama ni Saint Athanasius sa 336 AD ug si Saint Paul ang patriarka sa Constantinople. Si Saint Maximinus aktibo nga labigit sa importanteng mga konseho sa simbahan naghimo sa Milan, Sardinia ug Cologne. Din kanunay niyang gihakit ang mga Arianismo nga mga pagtuo. Ang iyang reputasyon sa paghimog mga milagro ug ang iyang maynitong pagdepensa sa pagkamagtotoo sa Ginoong Kristo, ang Dios nga nagpakatao nakahatag kaniya dagkong pagtakod kaliwala sa iyang katalirungan.
Si Saint Jerome, usa ka iladong amahan sa simbahan, nagitukod sa Ginoong Kristo. Hiday kaniya ingon usa sa labing maisog sa mga obispo sa iyang panahon. Usa atong sapitol, si Saint Maximinus, alang sa pagpasidungog kaniya ug sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya, mahiyapilon ka kita sa kanon sa mga gilang mga santos. Saint Maximinus, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo maghandom sa pagpasidungog ni San Juan of Arc, ang patron sa mga sundalo ug sa France. Nataon niya Nero 6, 1412 sa Dumarimi. Gikan sa usa ka batanon nga edad, siya biangkon nga nakatungog sa mga tingog sa mga santos. Nag-awag kaniya sa pagpalingkawa sa France. Gikan sa Ingles nga pagmando ug sa pagkorona ni Charles City ingon na hari. Bisan pa sa unang mga pagduha-duha, si San Juan nakaangkon sa suporta ni Commander Robert D. Baudricourt ug haring Charles City. Alang sa kahiwasan, si San Juan nagsulog og sapot sa militar sa mga lalaki, samtang siya mibiyahe ngadto sa gilikusan nga siyudad sa Orleans. Ang iyang presensya nakadasig sa mga tropa Francis nga mitultol sa daghang importanteng kadaugan. Bisan pa ang iyang balaang nga panahon, nagpahibalo sa pila nga nagduda nga siya sa pagpangungo. Sa kadugayan nadapan si San Juan sa mga persa sa Burgundian, gibaligya sa Ingles o gihusay nga dili patas nga husay tungod sa Erhiya. Bisan pa sa kakulang sa ebidensya, siya gipatay ngadtong meter T141 sa Ruin. Iyang mga abo gilabay ngadto sa Singing River. Paglabay sa mga tuig, usa ka batong pagsulay nga naglimpyo sa iyang ngalan. Ug siya gibeatified ngadtong 1909 ug gicanonize isip Santos ngadtong 1920 ni Pope Benedict XV. Ang kabilin ni San Juan nagpabilin nga kamahan ang simbolo sa kaisog o pagtuo, nagisaulog sa literatura, arte ug mga pagkampo. Ang iyang trasaon na istorya padayon sa pagdasig sa kadaghanan nga nagpakita kung giunsa ang dili matarong pagtuo sa usa ka tawo mahimong makaepekto sa kasaysayan. San Juan, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog ni Saint Micteldis, usa ka gitahod nga Benedictine abbess nga nabantog tungod sa iyang milagrosong mga gasa. Natawo sa gitawag karon nga Bavaria, Germany. Anak siya ni Count Berthold sa Andix o Sofia. Sa 5 anyos pa lang, gibutang siya sa monasteryo sa Disin sa yuta sa iyang pamilya. Naghangop sa kinabuhi sa pagtuo. Si Saint Micteldis nahimong madre sa Benedictine o sa ulahi misaka sa posisyon sa abbess. Niadtong 1153 AD, ang iyang dili matarog nga dedikasyon o espirituhanong papangulo ila sa obispo sa Augsburg kinsa nagtudlo kaniya isip pangulo sa Edelstetten Abbey. Sa tibok niya nga kinabuhi, si Saint Micteldis nakasinati og lawom nga espirituhanong mga koneksyon nga mitultol ngadto sa mistikong pananawon o paghimog mga milagro nga nakapautlaw pag-ayo sa iyang pagkamud sa mga nagpalibot kaniya. Ang pagsalig ni Saint Micteldis sa iyang relihiyoso nga mga responsibilidad o mga milagrosong kinaiya sa iyang mga binuhatan nagpabilin nga tinubdan sa inspirasyon sulod sa katolikong komunidad. Usa ka adlaw atong handumon alang sa pagpasidungog ni Saint Micteldis o sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nga sama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga ilang mga santos. Saint Micteldis, iampo mo kami.